Ay, mas tipandangan mo na ka. Talagan sa nabisinan ka. Dun sa inaramig yung school Wala daday. Kaya niya nga tinubrayo tatay. Ka nag-drawing daday. Nag-drawing kayo? Mm-mm. Niya nga drawing yaw. Baka kinruot. Baka kan out. Pakita man, garaw, dito drawing mo. Awa Mike! Naglinis mo notebook mo na eh. Ay, natungay juruti ta. Inibusin di bakan daday. Nya, ini po si baka. Kaya, ayun na tigor di baka. Manawan daday. Nya, imanawan. Ampay no si katibaka dadi. No naibos di rooten, di ka pala pumanaw. Nya. Ay, no, natingubing ay. Ampay manin anak bigbigat. Isla, di man may drawing data rupa maun. Kasa no ngayon ni mami ka riniing naktumat. Pinagmayatan ti turturog ko jay. Win anak tane aldawan. Ibagbaga na nga bumtak ti sarat ngangan. Ibagbaga na pa nga mangmangan maturog lang ti kuko ikaw. Baba mo na talaga kasi ni mami. Nagamumo na naunga ni mami mo. Ang payayin natin man ni mami mo. Indadji man baboy nan aday, pakpakanan na. Anya, Hay, ang pay. ampay nga tani mami di. Aji baboy na ke pakpakanan na, digdigusin na, nagdudan na pay. Tapos ke numadi pay manganji baboy na ka, gurigur pay suna. Lab na nga taang atal talaga dajay baboy na. Wingar dati, igagatangan na pay ti page. Tas banbantayan na nga manganji baboy. Sugaraw na nagkaw. Ikod naman kanya dati. Sino ta anak ni mami? Siya puno di baboy. Anya, Di, kaya, tulungan na man ti project ko. kaya niya ti project yung anak. Ag-drawing ka, may kano tinarungsot na hayhayop. Ay, narurungsot lang gayong nga. Hayo pa lang kinakalalain kaya drawing kaya matan. Tuwan mo daday, lalpas ko ti ason. Lalpas ko ti oson. Lalpas ko ti ulag. Kaya nakadrawing na pa'y ti toro. Kinalpas mo bagaya main na. Kurang pa'y ti may sa daday. Ay, kurang pa ti maysa. Kanya pa'y kumati drawingan. Tigre daday ng marigatan na ng mga drawing. Ay, naapo. Kapay pa'y lagaming nga drawing mo. Itugo mo latan ni mamem. Kaya mo sabot ti mabuntang na kan.